and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done too. Kinahanglang mawa na si Cesar sa hingpit. Harold. Ihatod na ko si Lina karon sa airport. Humani ni. Apason ko kamo diha sa inyong nahimutangan. No. Dili ka na makapugong na ko, Jane. Imong kinabuhi o kinabuhi niya ng lalaki nga nagguba sa imong kinabuhi. Harold. Igo na ang pinakaadlaw nga ako nahatag ka ni mo, Jane. Pero si nanay. Dispatsaron ta siya uban ni Cesar. Jane? Shit! May nagkukod sa akong sakiran. Di ba ni Jane? Muapas ko sa inyong limutangan kung masiguro ko na ang kahintang ni Elena. God. Magkahimo ba ko? Wife? Wife? Nagsilos ako ha? Nagsakit na nga akong dughan o pusoon. Sige ka. Masakit gani ko, ikaw lang. Ang sasakit niya? Ang akong dughan o pusoon. Kaya nagsilos na kong maayo nga. Dugay mo nagtabi atong Harold. Tingali pa niya kung sa inyong nasabutan batok na ko. O gusay may amang sabutan batok mo? Nga sama ini. Pasakitan ko. Pasakitan ang akong dughan na nagpaabot ni mo din sa gawas sa CR. O paantuson sa sakit sa puson. Kay dugay kami gawas gikan sa CR. Kay? Kay kaihiyo na kayo ko. Kanina pa. Sa pa yung lahon ni mo, ha? Dautan, no? Nagtuo ka nga. Sakit ang akong puson kay... Kay... Maghapak na ka, ha? Pabausa ko, be. Ha? Ay! Gawas na dayon, Elena. Pagdali! Luwas na ta. Nian na sa airport. Kuya, oo. Dawatan ni. Igo na ka ng maong kantidad aron makapalit ka na og bag-ong sakyanan. Ano? Salamat kayo sa mong tabang. Anytime, boss. Kung takal ako, kung magkinahanglan ka sa akong tabang, boss. Oh, sige. Ah. Kuya, kaya nakadlok. Huwag magkapaghilabot na to din sud sa airport. Apag kinahanglang magbantay ta sa tanang tao nga atong ikasugat. Yes, kuya. Tana dayon, i-check in talaga. Aron dili na sila makasunod pa nimo. Yes, kuya. O ikaw. Ay kabalakan ako. Kaya na kong panalipdan ang akong kaugalingon. Pero, Just be safe, okay? Umanining tanan. Muapas mi ni Jane nimo sa laing nasod. At dito magsugod og bagong kinabuhi. Layo sa mga taong mahimong mapasakit nato. uba na lang ako, please. Si Jane nala'y paapasa. No, kinahanglan makasiguro ko nga mauban ko siya sa akong pag-apas unya nimo. Kuya Harold. Sorry, ma'am. Wadi ko makabantay. Ngit-ngit magkayong luyong bahin silang mansyon, ma'am. Gibaong ang tanong suga. Basta, kalit lang may sakanang miabot. O gunya, misakay sila. Gipabutan pa ang ginako, ma'am. Pero, nakasibat yun. Amo din gisundan, ma'am, pero nakalingkawas yun. Wala na mo maapsi pag sood na nila sa airport. Shit! Mga buwiset mong tanan! Mga pulpoy! Unsay sulti na ko ninyo? Bantayan sila, sir, na... Ugayin na sila karon. Nakabiya. Pila mo kabuok nga gipagbantay nako sa mansyon. Tulo, sir. Tulo. 1, 2, 3. Oh, Igo na usab kining tulo ka bala alang ninyo mga gago.
Doon, pasto. Pasilo kami, senyor. Pasilo kami. Sir, pasilo kami, sir. Batya sila, Daddy! Mga wa sila hinungdan! Batya sila! Ayaw, senyor. Ayaw, senyor. Uno. Ayaw, senyor. Duha? Dagan ang ikatulo. Suwayan na to kung di ba magukdan sa bala. Naapsan yun sa bala. Shit! Unsa ko naman nato karon, Daddy? Nakasibat na sila! Aray! Agay ang akong tiyan! Masakit Ang akong apo, Marilyn. Ang akong apo. Na-stress na kong maayo, Dad! Masakit ang akong tiyan! Tingali ko sa may tapos akong baby! No. Dili ko makatugot niya na. Ang akong apo. My God! Ang akong apo. Driver, ang sakyanan. Ang dama ang sakyanan karon dayon. Dadong ta sa Marilyn sa ospital. No! Dili ko hospital, Daddy! Dili ko... Pero baby! You know that I hate sa baho sa ospital! Kasuka akong samot, ana! Basig mas mo samot pa noon ang kasakit sa kuntian. Ipahuway ko lang ni Daddy. But you have to assure me nga may buhaton ka. Aron nga mawa ang akong stress ug magapahuway ko. Okay. Sige. Isaad na ko. Thank you, Daddy. I love you. Wait. Karon na ko makabantay. Saan si Dad? Ay! Unsay na itabo ini? Nganong may labod kinang imong paa? I don't know. Natural lang tingali ka ng mga lagom-lagom kung magsabak, Dad. No, dili kini lagom-lagom lang nga ordinaryo. Labod kini agi sa bakos. Shit, huwag ko magkabantay. Hain ba, Dad? Hain matapita. Hanimal, kinsay nagbuhat mo na ini? May lain pa sa pikas bahin sa imong paa. Natago kinay ganina. Wa dayon ko makabantay kung wa lang musaka ang imong miniskirt. Daddy! Gusto ko masayod. Kung diin mo kini makuha, Madeline. Animal, misurok og maayong nga akong dugo. Wa sukad masukad nga nakadagmal ko nimo. Unya karon may mga agi ka sa labod. Kinsay nagbuhat mo niya na? Tubag! Si Harold! Harold? Animal! Nakahimo siya sa pagpasakit nimo! Animal! Magbayad siya og mahal! Daddy! Ako'y nahimo. Ako makapanalipod ganina sa kong kugalingon. Ako magdahom nga ingon ay ni Adto ang iyang gibuhat na ko. Iya kong gipahimos lang, Dad. Bisan pa man ko na ako siya gisultihan nga nagsabak ko. Unsa? Abi kong nakuptanan ako siya sa liog pero nagdanghag day ko, Daddy. I was being naive. I am still your little baby cute. So innocent. Help me, Daddy. Karon ko mas tinudon ang pagpangita sa ilang nahimutangan. Magbayad sila og mahal. Tawagan ko karon dayon ang akong kaila nga naa sa airport. Gamiton ko ang akong koneksyon aron masayran ko sa manipisto kung asa sila napita mo paingon. Gukuron ko sila bisan asa pa silang suukas kalibutan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!